ko diya kang Kristo mayong buntag nasab kanyang tanan din na or mayong adlaw kanyang tanan din na. Kinaw nasab si Rico Rivera kini ang Lamdag, ang Catholic Forum magapaambit na usab kaninyo sa mapagtulunan sa Katolikong simbahan aron sa ingon niya na bisan sa ginagmay makabalo kita kung aha kita karon nahimutan sa atong pagtuo. Ang atong paghisgutan karon mao nga tinuod ba nga nagtukod si Kristo og simbahan nga angay pagapasakupan sa tanang mga tao para maluwas upan sa dili pa hinaot nga kung wala ka pa ka-subscribe sa channel aron sa imong punyana maka balaw ka kung aduna kita mga bag-ong upload. Si Kristo tinuod nga nagtukod og simbahan, visible nga simbahan nga angayan nga sudlan sa tanang mga tao nga nangandoy sa kaluwasan sa kalag. Atong source atong pagtulon mao kayapon ang My Catholic Faith. Kita kini sa page 94 number 47 Foundation of the Church. Human sa pagpanudlo ni Kristo diha sa iyang public nga pagpanudlo gitapok niya ang mga disipulos o diha sa mga disipulos gipili niya ang iyang 12 ka apostoles. Ang kalainan sa apostoles ug sa disipulo mao kini ang tanang mga tao nga nagsunod-sunod kang Kristo niya adtong panahon na gitawag og disipulos. Apan ang 12 nga iyang gipili out of the disciples mao katong kitawag og apostoles mao kana ang kalainan. O diha sa iyang pagpili sa 12 ka apostoles gitudluan kini niya og maayo linain nga mga pagtulunan nga gikan mismo sa iyang baba. Wala kini niya tudloy aron lamang para ni adtong 12. Apan gitudluan niya kini aron manudlo usab kini ngadto sa tanang kanasuran gikan ni adtong panahona hangtod karon og hangtod sa umaabot. Mga pagtulunan nga dili pwede usbon sa simbahan o bisan kinsa man nga maghupot sa kagamhanan sa simbahan. Kanayon si Kristo ngadto sa iyang mga apostoles ug basahon ta kini para madungog pud niya. Christ said to the man he had chosen, "As the Father has sent me, I also sent you." Maingon nga ang Amahan, nagpadala kanako, ako usab magpadala kaninyo. Ug ahaman niya ipadala kini. Ipadala niya kini ngadto sa tanang kanasuran, ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Og nagasaad kini sa kaluwasan ni adtong mutuo. Apan kalaglagan usab ni adtong dili manuo. Ang pagtuo magagikan diha sa pagpaminaw. Now kana kung dili ka maminaw, dili ka gayud makabaton og pagtuo. Si Kristo wala lang maghatag ngadto sa mga apostoles og katungod or kagahuman. Gihatagan pagid niya kini og linahi or espesyal nga kagahuman or extraordinary powers aron sa pag-ayo sa mga giyawaan, aron usab sa pag-ayo sa tanang klase sa mga sakit. Ang mga apostoles na nakabaton og gahom diha sa pagpabalaan sa mga tao or to sanctify men, diha sa pag-ingon ni Kristo nga himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug usab nakabaton ang mga apostoles og gahom sa pagpasaylo sa mga sala, dihang miingon si Kristo nga si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon gipasaylo kini. Nakabaton sila og gahom diha sa pagmando sa pag-rule, diha nga si Kristo miingon, si bisan kinsa gadtong maminaw kaninyo, naminaw kanako. Og si bisan kinsa kadtong magasalikway kaninyo, magasalikway kanako. Og nagasalikway siya sa nagpadala kanako. Niingon pa gyud siya,
Sa bisan kinsa nga inyong gibugkos dinhi sa kalibutan, pagabugkosan usab kini didto sa langit. Ug usab ang mga apostoles nakabaton og gahom diha sa paghalad sa sakripisyo niadtong Last Supper. Niadtong katapusang panihapon diha sa paghimo ni Kristo sa Eucharist, sa primero nga Eucharist. Dihang maingon si Kristo nga buhata ninyo kini aron sa paghinumdom kanako. Human sa pagtudlo ni Kristo sa mga apostoles, gitudlo niya nga si Pedro maoy mahimong leader sa maong simbahan nga iyang gitukod. Naingon siya, "Ikaw Pedro og niining bato tukuron kung akong simbahan." O human sa iyang pagkabanhaw, iya paging confirm, iyang gikonfirmar. Pakanaa ang akong mga karnero. So ato pa, confirm kaayo. Ang first pope nato nga si Saint Peter mao ang unang pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ug sa katapusan, si Kristo nagapasalig nga siya gamagauban sa iyang simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa may katuyuan sa pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan. Ang katuyuan ni Kristo sa pagtukod sa iyang simbahan mao nga aron maluwas ang tanang mga tao. Aron ang iyang kamatayon o pag-antos dito sa cross maangkon ngadto sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Ang simbahan gitagaan ni Kristo og tulo ka buluhaton, the threefold offices. Ang una nga buluhaton, the first office is a teacher. The office of a teacher. Ano man, aron siya diha manudlo sa tanang mga tao. Kaduha nga office, mawang office of the priest or sanctifier. Mag-offer og sacrifice diha sa Santa Misa. The third office is a pastor or ruler. Pag magmamando o magigiya sa mga tao. Mao kana ang threefold office sa simbahan. Una ang pagtudlo, ikaduha ang halad og sacrifice, ug ang ikatulo pagmamando diha sa simbahan, ang pagpangulo diha sa simbahan. Klaro kaayo or visible kaayo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Tungod kay visible mong kaayo ang iyang pagpili sa 12 ka apostoles. Ang 12 ka apostoles, sila mao'y gitawag nga foundation of the church. Kay ngadto kanila gitudlo ni Kristo diha sa binaba nga pamaagi ang tanan nga pagtulunan nga iyang gihatag ngadto sa simbahan para sa kaluwasan sa tanan nga manuo ug maminaw niini. Apan kalaglagan usab ni adtong mosalikway ug sa wala motuon niini. Kung ang imong simbahan natukod lamang ni adtong mga 15 centuries, sa ato pa na ay gap lugar ang pagpanudlo ni Kristo, ang iyang mga pagtulunan, dapat mag-question ka na kung unsa nga klase nga simbahan ang imong gisudlan kung natukod lamang kini niadtong 15 centuries. Kung maingon ka nga si Kristo ang nagtukod sa imong simbahan niadtong mga 14, 15, 16 o 17 centuries sa ato pa, nanaog lugar si Kristo aron sa pagtukod sa imong simbahan, mao nga maghuna-huna na kang daan kung unsa nga klase ang imong simbahan nga masudlan. Ang problema ra man gud karon tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga visible nga simbahan anaa nahimutang nga gitawag og deep crisis, lawom nga pagsulay. Tungod kay dili gusto ang yawa nga ang simbahan ni Kristo magpabilin, gusto kini niyang bungkagon. O karon naa na sa crisis ang simbahan. May tag-crisis, nagkalisod ang simbahan karon. Ang mga pagtulunan sa simbahan, kung imong ibase sa pagtulunan sa nahunang nga mga council sa simbahan, layo na kayo kini.
Ang bag-ong Katoliko karon gitawag og Novus Ordo, na sa ato pa New Order. Ang Novus Ordo dunay pagtulunan nga lahi kaayo sa pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles. Sa ato pa, ikaw nga usa ka Katoliko dapat magtuon sa imong pagkakatoliko aron mahibalo ka kung ang Novus Ordo nga simbahan or ang New Catholic karon sa panahon karon insakto pa ba ang pagtulunan or kung kinsang authority nagagikan ang mga pagtulunan nga ilang gisabuag karon sa katawhan. Kini na lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag Catholic Forum. Wala ka pa ka-subscribe, please palihog og subscribe o i-apin na lang po ang bell para ma-notify ka kung aduna kita yung mga bagong upload. Daghang salamat. Ave Maria.